Ayusa yun sa bukid ay perti mingawa ba. Peaceful kang kinabuhi kung magpuyo ta diri ah. Ma! Ma! Nanirado lagi to si Jong. Nung sa magka masakit magka. Ma, basta ayaw pa nga brima ha. Ano naman? Kung saan problema mo na magnadlok. Manandok, nitago ko ma. Kaya sa mong gitaguan. Sama ayaw lang dyan niya brihi. Kaya sa mo na ha? Kaya sa mong gilang gitaguan. Ay na ma, ayaw pa nga brig bintana. Hala, balik ang gwapa nga dalaga. Oy, hi ante! Hey! Hi gang! Mama, imakitan di ko diri ang ba? Ikaw na, pagkakaguan ng gwapa nga dalaga. Mo, pagkagwapo ha? Di pa sa ilang nagapo tama, pero bisag pangit na standard. Kung saan nga ipangitan mo lang yung standard? Gwapa, hamis, puti, ug piti-piti. Unya, unsa pa? Basta mama mo kabalo ba? Di ba gituman niya imong gusto nga dalhan kanyang sakyanan? Palagi mo, pero di man to iyaha. Inalkilara. Manaa magsakyanan o wala, swerte na kay kasaya ha? Ay sos, daw na, kay tanaw na tungkol sa ituyo niya sa lima. Oy, hi gang, nagbisita na pod lagi ka. Siyempre, February 14 na bayaron ante. Valentine's Day. Ngita ko ka-date ante ba? Ang gusto ba kay imuhang tanganak akong i-date? Sure jud kang akong anak imong ka-date gang? Ako mo niyang piliun. Ay, madi ko mo dit anak ma. What? Kamu date ana niya? Alam ang tanawar gud anang purman niya. Maulaw ko. Hay wow, ikaw pa'y gana maulaw. Priman na dyan, tiga na maulaw. Ulaw ginaubanon maoy. Nga no maulaw makamuban siya ha? Nga gwapa man kayo na ba? Gali man, no gapar ko kayo na siya para sa kuha mo nang naulaw ko ma. Wala ba ko'y kwarta pang date diri ah. Ay sus, kwarta naman dahil kadali lang ba? Asa mo pa kung halin sa ayos dili? Okay naman siguro ni pang date. Duda ko itong bayhana, di ba itong pilihan ba? Udra, kwarta naman dahil yung problema. Ano mo? Pura man ni Sinsilyo, wala tibuok ani. Kadali lang pa dito. Oh, napa oh. Oh. Grabe po ka maoy. Mono na tanang halin sa ayos ha, dapat tarungon mo giskarte para makuha mo ng bayhana. Asa man po na ko ni i-date maoy. Puro man ni Sinsilyo kwarta. Sige na, nakaw na! Tarong anak. Ay, gawas na Jude. Kaning pasensya kayo ha kung gitago-tagoan ti ka ganina kaning maulaw mo ko sa imo ha. Anong mauwaw man ka na ho? Alangan no gi guwapar man kay kag-edit niya. Wa ra ba ko'y kwarta. Sus, ay nakagoong. Masugot naman po kong bisag asa. We, sure mo sugot sugag bisag asa ra? Oh, lagi. Basta importante, mag-uban ta. Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon. Pamali na ito yung paabot diri ah. Samantara na. Tara. Sana Dirita. Tengsa. Asa kunin mo dadon? Relax and drop. Ato sa unahan, basig na ilibre dito. Tara. Huwag mong subukan. Ayay. Oh no! Nalibok naman po diri sa gingan. Ito ra, last na gid dito sa unahan. Tara. Duro. Yahoo! Duro. Basta kung magara kita ba'y nakauna. Time sabi, ano yung mong kugidadiri? Ay na, ikaw ra ba nagingan ka ganina bisag asang lugar basta makauban lang ko nimo ha? Pero, sure ka ni nato buhato? Wala naman tayo choice kay mao na lang manibakante. Ay sus, sige na lang. Ikaw bitawang kauban. Ay sus, naaram din na di ay. Isan, basad ako? Tempa li. Ato sa tatanawon signay tao makakita sa tuwa. Sige na, okay na. Pastar na ito ako, pastar na. Uy! Wala na magkagsuksok, di ba? Ano naman ka nga? Makatamam na store. Diyos ko, nagunauna ka niya, makatakas na, di ba? Sa'yo makatakas? Gulitin na, be. Di na, bantay, di na, huwag na ba'y tao makakita sa tuwag, eh. Naku, gilit, agmanok, silingan, di ba? Pagtamta na, mga kaya kung na, akong paon, inakog na tao, ha? Saan ba di ay? Nang lit agra manigmanog sa silingan?
Tara, nakaw na ta. Nakaw na, basig masakpan ta. Muna date sa Valentine's Day.